salamat. O ganiyan usab kita sa atong kinaham nga giya sa panglawas. Kumusta atong mga igsoon sa Malaysia? Tarima kasih. Kumusta sab atong mga igsoon nga Subuanon ug mga Bisayang dagko sa tibuok kalibutan? Ug maging adlaw Pinoy ang atong isigutan karon. Duha kini ka topic. Kini mao ang bahin sa mga overcooked foods ug rectal polyps. Kadaghanan kanato mukaon magid sa pamahaw, paniudto ug panihapon, pinabukalan, pinirito ug sinugbah. Ang ato mga linuto nga mga pagkaon lamian kaayo kay ato man usab nga butangan ug sagulan sa mga lamian nga mga panakot, apil pagyod ang vitsin. Kung luspad ra mo iyon dayon ta nga hilaw, busa himuon gyud nga brown o paigon pagyod kay aron malamian. Apan nasayod ba mo nga kini mga pinaig sa kayo makadaot sa atong lawas? Ila binagyod kung pinaagi sa sugba sa uli nga sobra ra kaayong pagkaluto? Sa ato pa, sunog yun kaayo. Bisang gani og itom-itom o brown lang, aduna kini mga variety of agents nga makagusbat sa atong lawas kay carcinogenic man kini. Kini mga pinaig o sunog nga mga pagkaon, bisan og gamay lang yun kaayo, bisan half gram lang, sama ikaw og nanigarilyog 2 packs of cigarettes. Busa magbantay kita sa mga pagkaon nga atong isulod sa atong baba. Kay matud pa sa mga researchers nga ang mga fats, mga protina o ubang mga organic compounds kung ma-overcook o masobraan gani kaluto o mapaig ba, kung masulod na gani sa atong lawas, kini mo interact sa sulod sa atong lawas nga maghimo og cancer. Busa hinay-hinay kita sa mga sinugba o grilled nga mga pagkaon o mga napaig nga pinirito. Kung magluto gani kita, ayaw paiga o ayaw paitumah sa laing bahin ang kining gitawag nato nga rectal polyp. Makapaalarma uroy kini kanato labi na gyud kong matandog daing dugo. Kining rectal polyp unod nga nitubo sa daplin o sa wall sa atong rectum ug mugawas kini diya sa atong agianan sa rectum dahil sa anus. Lahi kini sa hemorrhoids o almoranas kay ang almoranas usa man kini ka ugat sa rectum nga mihubag og sakit kini kung matandog. Apan ang rectal polyps walay sakit nga mabati. Ang timailhan ra gyud ini mao ang puwa nga dugo sa dayon itsa nato sa hugaw kada buntag. Kadaghanan kanato maghuna-una dayon nga kanseros kining polyp. Apan karon adunay maayong balita gikan sa mga grupo sa mga doctors dito sa West Virginia University nga large doses of vitamin C makahilis sa rectal polyp. Matud ba nga ilang nasuwayan og hatag sa siyam ka pasyente nga adunay rectal polyp, gihatagan nila og 3000 milligrams of vitamin C sulod sa 3 to 7 months o tulo o pito kabuan. Ang maayo nga resulta kay nawa ang polyp completely sa majority sa pasyente nga mitumar og 3000 milligrams sa vitamin C. Usa ra gyud ang wala maapektuhi nga wala mahilis ang iyang polyp. Apan kadaghanan gyud nahilis ang polyp. Unsa may rason nga nahilis man ang polyp? Matud pa sa mga doctors nga ang vitamin C increases apparently the breakdown of bile acids nga mao'y gituuhan nga mao'y hinungdan sa pagkamugna sa rectal polyp. Maikini nga balita. So tumartag vitamin C. Suma pa nga ang vitamin C, walay overdoses. Ang sobra nga vitamin C, dili mo pundo sa atong lawas. Mugawas kini sa atong lawas, pinaagi sa atong kidney. Igo man lang kining ipangihi. Pino mga higala, adto kita karon sa atong balaanong kasulatan.
magagikan sa libro ni Corinto 1, chapter 12, verse 12, nga nag-ingon, si Kristo sama kausa sa lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin ini, usar gihapon kini kalawas. Kanindot, no? O kini ang inyong gyalan, si Dr. Warfe Tupas, Engracia, mga ginud, apang kanunay gumingon, nga ang lawas ganing mapasagaron, magkita kong sagabal sa pagpalambo sa itong kaugmaon. Maing adlaw Pinoy, o kumusta ang mapasigar buhong sugbuanon bisaya sa tibuok kalibutan. Apakabar, baik.